kapistahan sa Pentecostes o naman Pentecostes, ang pagpunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga unang tinunan ngatong nabati sa unang pagbasa. Dako na kapistahan sa atong simbahan kay kiniusap ang atong consider nga mao ang pagsugod sa atong simbahan o ng kapistahan karon gani sa BEC, kining pagpunsad sa Espiritu Santo. Kay gani niining panahon na ang mga tinunan ni Jesus nga gibati na ang kapagtalak uman nga nadawat ang Espiritu Santo, nahimo na silang nagmaisugod sa pagsangyaw sa maayong balita. Nabati nato sa Ebanghelyo. Amok na mga tao, bisan si Tomas, ningon siya, to see is to believe. Pangutana kuman, may nakakita na ba kanato sa Espiritu Santo? Anato tubag mula gayud kita, huwag gayud nakita sa atong naked eye na diyan ang Espiritu Santo. Amunan iban mag-isod pagtuo ng presensya ng Espiritu Santo. Kung namo daon ang atong baruganan, mangutana sa kita kuman, nakakita na ba kamo ng COVID-19 na virus? Uman lumahanglan man kita magmaskara, may ato nakita na kontra, pero uman na kinahanglan man. Diyaw bilog ba dyan mga putang na ato dawaton nga realidad nga di nato makita. Sa kaso sa virus nga nahimo ng pandemic ug nakamatay sa daghang mga katawhan, moingon kita nga naa ini ug sama usab sa Espiritu Santo anaa kini nga kamatuoran bahin sa atong Ginoo. Usa sa tulo ka persona nga ang Espiritu Santo giingon nga maoy ginhawa sa atong Ginoo, maoy gugma sa atong Ginoo, nga maoy nag-ibusa sa Amahan o Anak. Ang Espiritu Santo maoy naghimo sa tulo ka persona sa usa ka Dios. Nga pagkaingon kita nga ang Espiritu Santo sama sa gihimo o sa nahitabo sa mga tinuhan ni Jesus, nahimo silang sama sa virus, daghan ang nasakit nga asymptomatic. Nukuman ang asymptomatic. Wayay symptoms. Pero kung imo i-test, positibo. Ang iban sa symptomatic. Makita na ko'y kag-ubo, way plema. Mas maradyaw pala ito ng kuman na ang bati kung mo dinig kung ubo, kay kung upon ka ilantan, COVID gadyon ini. Delikado. Pero ang iba, nagpanaw-panaw, asymptomatic. Amugan, pinadala yung mga nasakit. Amunan magbantay kita, ibisan kung maradyaw, ang makita na panglawas. Pero dyaw ay madya sakit sa ilayong. Amunan kung pagsugod sa Pilipinas, dito sa Davao, namuyang pa ang tag-virus. Amo na nakatuyana dito sa Davao. May isang sa Cebu na may tagbati at kung nakikinom pa
Amo nang kuman, nagpilian, pagpanghingaon ng mga pista, kay base ng imo mga kaatubang asymptomatic, pero dyaoy sakit. Ang mga symptomatic, dali kita makalikay. Mga igsuman, kung kini ang sitwasyon sa natakna o nasakit sa virus, mausap kini ang kamatuuran sa presensya sa Espiritu Santo. Kita mga binunyagan, kita nakumpirmahan, nakadawat sa Espiritu Santo, pero daghan ka nato nga asymptomatic sa presensya sa Espiritu Santo. The Spirit is present in us, pero dili makita diha sa atong binuhatan, dili makita sa atong kinabuhi. Kay ang mga symptomatic sa presensya sa Espiritu Santo, atong makita sa bunga sa ilang kinabuhi. Munang ingon, ang bunga sa gasa sa Espiritu Santo, mao ang hugma, ang kalipay, ang kalinaw, ang pasyensya, ang pagkabaayo, nga paghatag sa kaugalingon, kindness, goodness, faithfulness, ang atong pagtuo nga pagtuo sa Dios, gentleness and self-control. Kung makita natin kini, makaingon kita, kining tawhana, anak kaniya, ang Espiritu Santo. Manamingon kita, balaan siya na tao. Kaya iyang ipuyan ang presensya sa Espiritu Santo diha kaniya. Manamaligsuan, kiniunta ang mapakita kanato. Kitang tanan nakadawat sa gasa sa Espiritu Santo. By virtue of our baptism, o gidugangan pa kini sa atong konfirmasyon. Mo nang tagsa-tagsa kanato naa ang Espiritu Santo. Mo nang atong pangayuon kanunay sa Dios. Nga unta atong mahimo kita mahimong symptomatic sa presensya sa Espiritu Santo. Nga dili lamang kun asymptomatic, kundi mapadayag ang gasa sa Espiritu Santo diha sa atong kaugalingon, diha sa atong pakiglambigit ngadto sa atong isip na tao. Sama sa mga tinud-an ni Jesus, sa giingon ko na, noabot kanila ang katalaw, human na namatay si Jesus. Nubalik na ganit sila sa ilang naandan nga ipanginabuhian. Pero sa ilang pagkadawat, sa gasa, sa Espiritu Santo, sa panahon sa Pentecostes, nabatik ta sa unang pagbasa, nga diin nagmaisugod sila. Ug bisan ang katawhan nga nagkalain-lain ang gigikanan, nagsinaptanay. Kay ang epekto sa Espiritu Santo mauman ang pagsinaptanay sa katawhan o ang pagtahan sa kaugalingon sa pagdayeg sa tinuod na Dios. Munang mga igsuon, mahimuong kita nga ang atong kaugalingon sa kanunay makapadayag sa presensya sa Espiritu Santo. Dili nato makita ang presensya sa Espiritu Santo ini natin. Pero atong pagabatiwan. Again, in a negative way, sama kini sa virus, but the Holy Spirit is a positive presence nga naa ka natin. Nga kung atong puy-an ang iyang presensya, mamahimo nga kita magmaisugod sa pagsangyaw sa mayong balikan. Puy-an ang hukma sa Dios o matinuanon nga musulod sa iyang kabubuhan. At lamang nga damong kanunay ang atong panggalingon nga ang Espiritu Santo makapuyok ka natin. Kaya bisan tuod kung
Kanunay kita makampo, pero kung hamok ra gihapon ng mga negatibo o pagbati na sa ato kaugalingon, if we will not going to clean ourselves, nga way cleansing na mahitabo sulod sa kaugalingon, sa mga sala na atong nahimo, dili makasuyon o dili makalihok ang Espiritu Santo diha kanato. Muna, as much as possible, atong limpyuhan ang atong kaugalingon. Yes, there is a need to pray. Kinahanglan ka nato ang pag-ampo. Kinahanglan ka nato ang pagpapalandot. Kinahanglan ka nato ang pagpanigkabot nga kung unsa may atong nahimo nga dili maayo, kini ato nang likayan, basulan, o baguhon ang atong kinabuhi. And from that time on, mamahimo nga libre nga makalihok ang Espiritu Santo ug makabuhat kitag maayo ngadto sa atong isig nga tawo ug makapadayag sa atong usa ka matinud-anon nga pagday sa atong Dios. Mutindog